Katong cellphone daw mami ba? Nadaw dari sa daan. Hira ka na daw. Si mama mapud na siya. Pud mi nga nagbaha daw ilaw. Mga gaga, mga warrior pud ani. Tanaw daw sila lumban. Hida kutkuta daw ban, kutkuta ban. Asa din na siya dapita matulog. Basi nadala na niya, oy nakalimot to siya. Ay na, wala na guro na. Wala na, napatong na tanan. Do. Haman na do, dali na do. Dito na sa balay, dali na. Wala dito nag-abot, dali na. Uy, payong patay. Panghatag mo payong. Ha? Oh. Ban sa ibaba. Ban sa ibabaw na sa kama, ban. Ay sa ban, padulong ko. Wala di ban, basi na itsa niya ban ba? Sa niya. Daro sa kanay na isa-isa daw ng kuan kanang ulan. Yabag na. Patay. Basi nasulod niya bag nakalimot ra na siya naguli ang Bible in tawon na basa. Ya daw bandi. Diyos Lord dabang. Ano manis? Baha ba sapa daw sa sapa? Kuan ni ba katong bagbako drao? Asi bako dapit. Di ba ko man dira dapit nga unya dabay sa pa dira ano? Dan sa kinsa pong manang ba? Ako na bakit kuan dira ako na kayo nakuha sila ba? Unsa may nakuha? Nakanang yuta. Ay dili man to dito man to sa pikas. Ano may gusto mo? Dali na do. Dali na do kay maguol ang mga tao sa imo dira. Dali na, dali na. Yun na, bakwit na. Lock naman kaya ni. Wala na mo igisaksak, ban.